Magandang gabi kinatong tanan sa mga wala magtanaw karon ay viewers. Anyway, ako lang ninggi suwayan karong gabi una kay Wakoy Facebook for 3 days kay gi-restrict ako ang page ni Facebook. So, dali sa to ang YouTube channel mag-broadcast bisan uwi nagtanaw karon. Musta sa minaw tamo ka music na leksyon. Bisan pa man og bati ang ato ang quality sa ato ang music. Okay. Kumusta? Super Boss. Igana na to, Benji Talisik. Dire ko sa kuang YouTube channel, Boss kay saan man tangi. O the Facebook karon. Direta sa ato ang channel nga way katanaw. Ikaw rin katanaw karon. Ang higala ni si Benji Talisik sa Help TV. Okay, kumusta man sa may mga kasikas, may kanitanaw karon. At least na ko'y usa ka viewer. Musta. One-on-one daw na. Nita, mga Huwebes, siguro ko kabalik sa ko ang Facebook page. Tayo talaga ni no, stricto kanya niya. Kuan ang Facebook karong panahon na. So, mustamos deos amping. At least na nagtanaw na ko bisag usawa ko na siruhan karong gabi una. Mingaw man ang palibot, ting mingawa. Kita ra ko duharon. Usa may mga issue na to diya karon nimo boss. Sa mga sa alarma nga girespondihan kanya to higala ako ni labing pugihan siguro nga media personality ako kaila kay almost 24 hours kung asa balita to ani dito nakatutok 24 oras Benji Talisik ni witness no sa mga pangkitabo diri sa ato ang takbayan. Okay, may na lang natay usa nga nagpaminaw karon nagtanaw. Yano ra town. Yano ikaw ang kuan kanang kinsa may makahimo sa imong gihimo ni. Wa siguro iki bunta gabi na adyo ka permi. Yan mo ni kuan witness ng mga balita si Boss Benji. Dili ni fake news ya mga balita kay lagi sa termi dito balita di nahitabo ang balita di ba boss pati kayo no ang music basta ang gitar stream yan ambot ma-improve ang kanila. Very humble ha, taghapan na boss. Taghapan, that's false humility. You must be proud of your boss endeavor.
Sa mga kasigas na to niya, boss. Boss Pintals. Ito yung mga lalmas ko, pero luya ko na niya kung channel. Musa na magina sa kuha this Boss Benji. Huwag yun tanaw. Zero yun yung na. Maayong pagtanaw sa walay nagtanaw. Nagpitig sana. Boss Benji. Maayong pagtanaw sa usa ka buong magtanaw. Mingaw pa sa samtangan. Mo ni balita. Mingaw, no? Ay, nanakay kauban, boss. Nagtanaw ron. Sa manig. Okay, sa ito ang mga higala niya. Wa tay Facebook page, wa tay Facebook live kay sama niya kuanta gi-sanction sa Facebook for 3 days. So dili lang sa ta YouTube ato ang madaog-daog sa pagkaron hala ko nagdanaw. Si Benji Torres, so alam may gabi puro Benji mo viewers karon. At least na duha ka Benji Torres o Boss Benji Talisig. Nindot nila. Si Kapusong A o si Double B, di ba? Duha ka Benji o Benji Talisig o Benji Torres. Thank you ha sa duha ka mga nagtanaw karon, at least na ay natay wala na zero. Lang na duha. Bitaw no kay karong oras sa unta kuan man tani kanang Facebook live ta. So, sa lagi utendahin mo basta si Facebook ang mo decide. Pero meron i-sanction ko usa ka adlaw. Karon 3 days. Atong oras karon is just ready also na mahuway na ta ining mga orasa. At least sayo trabaho mga adlaw. Boss Bintaos, Boss Benji. Trabaho daw mga adlaw no. Mahuway sa ta. Boss Benji Torres, why man wala sa episode? I-sanction ko, i-restrict ko 3 days. Di ko ka-post, di ko ka-live. Ambot o say what? Nakapost siguro ko ka na photo na wala na blur. Then siya sila kuhan wala yung notice. Hindi lang. Dawato na ito na sa white pag-angan. Ang management na yun sa Facebook. Kaya lagi mag-post na ako mga throwback aling ka na mga memory lane, mga travel back in time. May problema. So makita-kita sa Facebook page na ko by Thursday. Ato higala gikan sa Qatar si Bert Cudillera. Musta niya Bert? At least nanay lain kang viewers ang Papa Benji. O si Bert, pulos letter B ha. Ato ang nagtanaw karon. Musta Bert sa Qatar? Di ko makita sa Facebook page na ako for 3 days starting kaganinang hapon and up to Wednesday. So by Thursday, balik na sa mga regular live and posting sa Facebook page. So, record na at least
kung tunay makatagtap o hapit diri sa YouTube channel na to. Kita-kita. Hindi na ko tulog ka mga viewers. Back to Diniara sa Qatar, basta man sa mga kasika sa Qatar. By the way, dali sa Cebu, ato ang si Sir Benji Torres. Congrats sir, doon naman road to 1K subscribers. Layo pa ni sir, kay Juan Paman, 700 plus, no? So, layo pa yung latasan ini. Di mo kaya ko kabalo mo manipulate sa kuhan sa kaning YouTube. Usa sa mga balita nga ato ang gisundan kanina, may kadamgitan sa katong disgrasya sa siyudad sa Naga sa Barangay Dinaan. Tinuntiayon ang nakadasuman na bagaan sa minibus ang ginasakyan ng motorsiklo niya. Napaod pa sila sa trailer truck at kung na-interview ko kanina ang mga pamilya. Doon na yung taon ni 14 years old na anak na nailo. And ang mga kaigsuunan niya magmanimo, amping lang yun kay doon ay daghang mga kinabuhi na nakasalalay sa mga kamot, especially sa mga driver, no? Kanang sa mga daghang sakyanan. Medyo ma-improve na ni sa StreamYard ang ilahang audio. Aron nindot po tuminaon parang sa nila kaning maggamit ang background music kay maot kayo ang background music kung mag-agit daw StreamYard. Kaya bita ko may nasa sigurong gi-sanction gi-restrict ko sa Facebook at least magkapahuway-huway ko mag-FB. Kuting-kuting maghihapon ko dali sa kuwan doon sa YouTube. Akong i-explore. Say, Bert Kudiniara, anita na ako Balitang Bisdak Sir, kitantaman ka nag-live. Yes, sa Balitang Bisdak, maka-live ko pero dili account na ako ang gamiton. Ang account to sa among manager, sa among program manager si Ma'am Susain Alberta, ang admin sa Balitang Bisdak page. So siya ang nag-live kanina and ako lang ang nag-host Facebook page. So kita ko maka-live pero Balitang Bisdak pa sa lahi ng admin ang modala. Pero ako sa ako ang profile di YouTube mahimo maka bisag maka-comment, maka-like sa Facebook wajud. Saan may title lang yung kanta? Ito ito gini. My moon, the moon represents my heart. Photograph mo ko na ismo pop up no? Ang mga music no? Kung mga adlaw na mag-meeting ang provincial board sa Cebu province and mga officials sa Interagency Task Force, IATF Manila, with Health Secretary Francisco Duque. Launa o mga adlaw sa provincial capital. So, mahitungod sa kuani ang ilahang i-discuss ang protocol sa mga OFW o mga returning overseas Filipinos.
Saman, nakapabakuna na ba ang tanan? Bakuna bagot taon, ang bakuna diri Cebu. Way bakuna sa Cebu, sa Manila, 24 oras ang ilang vaccination. 24 hours, diri yun na, wag yun, bisa ko sa oras. Kay wide bakuna, especially Cebu City, basit mag-resume ang vaccination. Okay, thank you sa tulog nga nagtanaw karon. Ang duha ka Benji Talisig o Benji Torres o si Bert pwede niya na. Muna mga true friends.
Okay, mga kaigsunan, na nabili nagtanaw karon. Thank you for watching. Usa na lang. Asa man ani? Ano ka pinji o si Bert? Thank you sa tulong na nagtanaw karon sa akin. Hangtod sa sunod na itong pagkakakupan. By Thursday, balik na sa ito ang live streaming sa Facebook. Live coverage na ito. And posting na ito sa Facebook page. Yan. Balitan Mr. Kudalasiko sa hapon na and there is a YouTube channel. As it will from time to time doing live. So at least mag-post about that via YouTube. Thank you. To God all be the glory. See you next time. So, ako siya Alan Domingo. Thank you sa nagtanaw.